Yan guys, nalas pinpin. Pas kabalong sa bato na karon. Lina, likod. Kani games only games. Okay, blindfold. Blindfold dah ni mo ni. Oh. Mila. Sila kapos. Taro na. Sila man ni. Bang. Kita ko na. Yung ko. Kasi makapuno niyo una. Okay, sampol. Okay, patungod ha. 1, 2, 3. Pinpin una. Patungod. Patungod go. Asa na puno? Nara. Nara, dikit na. Yan mo na ka? Sa iyo buta. Yan mo? Jaga na ta. 1, 2, 3. Start. Gilan ka. It was at this moment he knew. He fucked up. Yawa! Bang! Tugnaw kay yan! Yawa! Yawa! Tugnaw! Yan, lingkod. Kani, para niya. Salin sa mga dula. Bang! Kita yung makapuno sa inyo una. Okay, makadaog og 100 pesos. Kabalo na kanina dula tayo? Apa? Yung blindfold ka. Blindfold mo daan na. Kata ba to guys? Practice daan tayo na. Pasay mo ko. Kinahanglan na raw. Kinahanglan. Kasi makaunan yung puno. Naka-blindfold lugar ka. Ano? Patumod. Patumod. Ya. Sobro kayo. Kaya ka, kung kinsay makaunan yung puno. Daog. May price na 100. Okay, testingan na ito. Larga na ito. Sige mo sa ito. I-blindfold sa. Okay. Testingan na ito. Larga ito. Sige. Kung kinsay makaunan yung puno. Pwede daog. Okay, larga. No! God! Yawan! Okay, ito. Ay, kala ko may pangan. Ay, kung may kularga, padulo yung mong kuhan. Okay, 1, 2, 3, no. It's a prank! Hindi na. Balo na kanina dua. Oh my god! Wala siya na yung kinahanglan mapuno nini mo. Kung mapuno nini mo in 20 seconds, nakadawa 200. Ano dali? Hindi sa kalibo? Tikos kayo. Yan, narang 100 no, kung mapuno nini mo in 20 seconds. Ano yung madawat ha? Di money na. Di, tinod ni. Solo ba ni? Ha? Solo ba ni? Di, sample sa ta. Isinta nila siya. Ta. Tanaw pa mong kauna. Sample ba na siya? Ano? Pag may kung larga, may patumod ang kuhan. Sige na. Ano, yung 20 seconds, kinahanglan mapuno na mo. Start ang time ha. Okay, larga ta. Start na itong time. Sige, larga. Okay. No. Sige, larga. 1, 2. Bang! Muna yung price. So ayan guys, tawa namin sa among Ghost Prank. Shout out din kay Janelle aka Volkswagen nasa Iligan karon nag-work. Pumutong guys, shout out sa mga ipagutok mo ko diha, kaon na mo piminti maliw pa pon. Then shout out sa mga gagaw nga natin guys kamigin, kaon sa around the planet. Muna to. Okay guys, subscribe and like and click the notification bell para updated ka mo sa among next nga video. Charot.